Apo, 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 kumakitersing adaak. O kumare, si kagayam ata, nakapasya ka Win amare, nakapasya ka talaga dito, itama pang kusino di utang mo. Ay amare, kit pasensya amare, tawan maiyawat ko kinyam, ta nagbayad na kiti, kuryenten mare. Apo mare, nagbayad di utang mon. Isubayad damit tatan nakailangan ko dito kwarta. Mare, kit, pagpasensya anak natal talaga, amare, tawa mayat ko nga kanyang magkwarta. Ay, haan! Haan nga, balin nga nakabayaran tata, mare. Ipakapitan ka, mare. Amo, mare, sa totoo lang, imbababawi ka, pinautang ka. Talagkulbit ka nga masingir. Basol ko pa yung mare nga pinautang nak, mare. Kit no yung bagak nga awan, mare, awan. Kasi kabaybayad ko iti, kuryente, mare. Maawatan nak ko, mamare. Ay, haan! Ipakapitan ka talaga, mare. Nung nakabayad ng tatangal daw. Mamare, awan bala palag mo, mare. Nung imbagak ng awan, mare, awan. Kasi nagbayad na kiti kuryente. Mare, isu awan na bati nga kwarta kun mare isu pagpasensya anak tata, mare.